Good morning mga kaabat. So karon kay September 3, 2023, Sunday. Among plano karon adto mi ginitaw na akong wife, nag-prepare siya sa iyang pangsuoton. Ika man siya buhol no, wala pa ni siya saktong tulog. Pero lag-lag lang gyapon, talag saraman. So among ginapaabot karon atong uban nga kubkob kay padulong na ko na sila diri. So di na lang mi magmotor makihits mi lang sakyanan ni Brandon. Kay para dili ra pud kayo kapoy pila layo man pud tong biyahe. Apong iro na mo. Ana siya ara po mo padulong. Diyan na pud ko ninyo. Bago pagaling mo kaabot, manglakaw na pod mo. Tanaw kay siya, oh. Diyan sa kanamo. Ha? Balik ra mamayon niya. Mag-overnight dito ni karon. So magtiwas sa prepare di ay sa among mga gamit. Nay bagdad diyan, nay butang. Commitment, guys. Manghatag sa og kalamay sa among mga silingan. Mas malipay sila. So na sila guys. Sir, good morning. Padagat sa padagat. Wapo kaya mong driver. Ako vlogger na di karundad sila. Mic ko. Mic. So, okay na? Kina, Brads? Kira na, Brads? Sana all, my car. So, guys, no, going na may padulong initaw, ang among uban ka nakubkob kay Laguna na, hamon ang ipaw na kay dili man paigo dili sa kuan, di man paigo sa auto. So guys, nanami karon sa Isidro, sulod sa Isidro. So director chairs. Para ignon tagkuan ba? Director chairs. Kina, pagi diri. Ana mo makakuskok. Sila oh. Hey, Joan! What you want? How are you, baby? Guys, relax lang sa amin ka-jet kay kapoy biyahe. Di ba lalim mag-drive? Kasi sa mo Ulam sa kisay mo, El. Ulam! Ay, ka ko, El. Among sudan ra kay munggos. Kami kikita. Chicken, iservisyohan yun mi sa among waiter. Pinatisyo pa ang nag-doublet. Ang sudan, 200 ayon. shout out dia sa may tingala sa kanan niya day. Shout out kay lami kayo yung pagkaon. Yung fried chicken nga tag 150, grabe kasulit. Munggos tag 90, grabe. Munggos tag 90 to. Tag 90. Tigapon lami. Lami gapon. Gapon. Pagpila no kas Brads. Siguro tag 150 to. Wala mi nang tanong sa presyo kay nakakar man. Basta mga nakakar, wala ka dato na di na mga tanong sa presyo. Gani. Oo. Sa nakakar Brads, di na mga tanong sa presyo. Lawan man tabas. Kung nakakartaw niya, magmangot sa munggos man lang mangutana pa sa presyo ba? Mga car na Brads, basta munggos di na mangutana sa presyo. Matik na. Oh. Gawas kong crabs, shrimp, tana. Munggos. Pag munggos, Kung ibalan sa munggos ba tag dis ba ang takot. Lakan ng adlaw, magaway. siya nagaway, ganito ah. Hilak.
na. Napakusog ko, wala akong balong ka. Napakusog ko, tinitigan mo na napakusog ko. Tapas naman yung siya sa ganyan pala sila. Gabi pa niya sila. Haloy. Dali. Ang away man dyan, bilhin ka sa patagan. Wala, padagan ko. Hinay-hinay ako. Makita na ko sa layo na. Hinay-hinay ka? Tingnan ako sa siya. Hindi na nabinta. Hindi na nabinta. Nagsabot pamidaan, anak ko. Uy, hinay-hinay lang ta kay wala mo ta nagdali. Mahirap Brads nga, wala tanay sabay sa ila. Lagi kay kamay ito ba? Pagpauli yapon nga yapon ha. Kanya-kanya yapon pagpauli. Kaya naman ako ni dire-diretso naman. Kaya lagi sila. Ito na ang kaangkas sa heads. Para wala away may tabo. Ina Salvador. Well, the drive Tagal ko lang na kana kung man sabay na lang ko ila dumdum. Pero pa ulang babysit ani mga let. I-upload na ba niya sa YouTube? Ano ka naka-record mo na yun eh. Kaya ko ko na nga. Hi. Sa ganyan nga. Naman mong maistorya din sa kawan. Isidro. Isidro, mura ning linya, Isidro, Midway, Kapitanan. Ito isa galing? Donar. Apadaran sila. Dire lang mi sa Isidro kay medyo cluster ang ilang cottage. Oh. Ya dili kay siya nga ni ka-crowded dire. Sunday karon ya dili kay siya nga ni ka-crowded. Lingaw kay sila kadag ko kay balod. Si Naruto dili guys. As Naruto dali guys. Naruto is coming. Kumusta man mong ambak-ambak dito, Brad? Ha? Uy, nabusog. Natiga good siya. Scream. Nga naman to dyan. Nga naman to labay-labay ka sa balod. Just one. Grabe ka, ipapusog. Igla purnas ko sa balod. Brad, ang balod, Brad. Sabi, kalaki ba siya? Magkitulod ko balik ba sa balod? Hahamaw na. Oo. Nagkaroon, kitulod-tulod. Ay, mukha na itong idea. Tubig sa likod din. Ano ba? Nisabit ko diri, Brad. Kaya ano, nalagyan pa na ako. Ha? Ay, amigas? Lanan. Sa kani. Team Kubkob, cashless. Problema karon kay di sila modawat og GCash diri. Adto midway guys kay wala mi cash. Adto mi didto kay maki-cash in mi didto. Agoy ahak niluto akong chinilas. Hey, thank you. Yun, nilabay mi sa may Blue Sand. Diri tong naay mga banana boat ba? Diri tong banana boat. Kung banana boat nila diri guys, 1.7 per 10 person. Namin sa Midway. Midway White Beach Resort. Kining Midway, kining Tower o kini. Nami diri gawa sa Midway. Layo kaya mong gibaklayan guys para lang mag-cash out mi. Kaya ra ma'am to, okay? Ay, salamat. Nay, nakasolbad sa mong problema. Dito mi sa Isidro nagligo. Ganhi mi diri sa entrance sa may Midway nga. Grabe kalayo. Para lang maka-cash out. Ay, salamat kayo. Salamat kayo, ma'am, ha?
Hi sa akong vlog, ma'am. Hi vlog, welcome to my guys. Sa'yo mo, Day. Ano ko ah? Pwede na manalabag mangga. Ay, pwede na? Brad, Sige manalabatag daw. mangga, Napadi Brad. ay. Sino, Brad? Ako sa labawan, Brad. Ay, mangga asa. Like, ako yun. Ato Pag sure dyan, madam, atong klarohon, de. Ma'am, pwede man nalaba og mangga? Wala, maigo. Oo, pwede daw, ha? Pwede daw, uy. Ah, mangga ano eh. Brads, pwede ako no, Brads. Sige, Brads. Ugkoy! Siya mo na, Brads. Ay, kabanga ba kayo ninin mo di ay? Ano man ka naginom di daan di ay? Yun! Isa! Brads, utda na, Brads. Tulo! Pak! Nakagito rin, do. Laan lang. Anong yelo nga mangga. Po! Ma'am, salamat ka sa mangga. Mo to guys, no, among nakuha 5 ra ka book. Upgraded mo din pala. Of course, noon so ako 80 ka subscriber na. Wala palang naghatag og YouTube og itong silver button by palit na ko daan. Oh. Ang gold wala pa ng gold. Oo. Abot ako mga 200 subscriber. Magpa-custom na ko gold button sa YouTube. Oh.